buntag dam. Ang buntag. Sabay kuan nimo kaning kapoy naman kaisig paminaw sa imong mga saad, wa may ka kuanan, wa may tinuod. Pasensya kayo. Boss ha kay apikihan ko ba kay naghanda mi atong New Year ba nagasto na kong kwarta manggod. 2025 atong sabot ha nga di maabtan og bagong tuig pero unsay igbuhat nimo? Pizza gist na lang ron sa pizza haron. Nakahanda man gani mo sa Pasko New Year nga imong utang gikaon na ninyo. Pasensya kay boss, mangita ra lagi ko paraan boss karon na 2025 mangitag paraan, 2026 mangitag paraan. ay pagitaan lagi ko nagpaagi boss ay kabalaka kay naghan man ko. Kung unsay imong sulti atong dati maura gyapon ron. Mangita ko kautangan para ibayad na po ko sa imo. Agbato sa mong kaulaw oy. Ngayon lang sa mo. Kanang gikaon ninyo gi lamlam ninyo ana nyong bituka inutang nya. Bayad ba bayad para padalanginan pud mo. Bayaran lagi ko na boss ay kabalaka. Ngayon lang sa mo tingong bakay na bato sa kalsada no maulaw ko ba. Maulaw man dai ka bayad. Maulaw man dai ka. Lagi sunod si mana boss, bayaran ako na. Sunod si mana? O basig 2040, 2050 pa na. Promise na gina sunod si mana boss. Ay sige gamit og promise di matuman. Lagi. Mangita ko kautangan ibayad na ko sa imo. Akong gibalanse ba sa akong pagpaningil nimo kadaanin ako diri uli. Ni gasto na ko 20 mil nga gasolina. Sobra pas logi, tanang logi. Ngayon lang gud sa tong tingog boss, babayaran man ang utang ay nagud si pangisugod. Di bitaw kumulayas na ra bitaw ta diri sa lugar nako. Tuga mo pangutang nga di mo. Ikaw ba ka bayaran lagi na. Maningka-ningka pamangka nga pwede ra man na talong og istorya gud adto og balay. Di kay karsada gyud imong kuanan. Sunod ha? Pariha ra ni. Tumatay nga itong motor-motor nga. Ako tingog. Na, naningil sa akong utang. Na, mila di utang nimo. Na, dako-dako gyud ba nya 2025 pamantuhan to nagtanan nag 2026. Nahurot akong kwatas New Year ay gasto na mo ba? Na, unsa may kuan niya? Ha? Unsa ko ah? Suko kay kayo no ni sinasingkahan kay kuno nagbo kay tingog diri. Napo day kay utang ato? Mo ging nitago kay na kino pag-agin niya nga tanan ko siya ni. Manong nitago ko. Kaya ko Na. ako tingog. Na, suko biya kay ito. Ikaw gyud sunod atong paninglon ron. Ubay ba akong utang ato mga gamay ray 2,000 ato. Ya, sige tubo. Daw Wala kay kuan to 20%. Yan anong plate sige paningil 20 mil na daw. Tay no. Para sa lang na. Dako na kay tugtubo imong utang ron. Ang tong 2,000 mahimo na tong 20,000. Parihan na gyud ani ron. Uli sa dito. Sa uli. Masig yung balay mo ikuan dito. Bitaw pod no adto sa nako to balik niya adto tus balay ba. Oy day. Day, agi lang ko day. Asa makagikan? Sa baryo lagi, nagbayad ko sa sinimanan ako ba? Ah. Ay disa. Niagi bi tong kuantri nang ningil sa utang bitaw. Ha? Kusog kay nakapadagan. Dako kay tingog gising-kasingkahan mangani ko. Asa man ron? Tiyan to unahan, kusog kay nakapadagan. Wala, uy, bitaw no. Dako ba kong utang ato? Na, ako wa pa yung kabayad. Kung niaging tuig pa Ano to ba? kabayad din kong katungkuan. Ning tubo atong niaging. Karon lang. Urag na kung tulo ka adlaw ba? Na, padulong to sa inyo, murag sa inyo agi to padulong kay kusog kay nakapadagan no, darigikan. Naulaw kay kuno kay dako kay tingog. Ay, kuan ra na imo sabot ra na ron kay bagong tuig ba ya ron. Dapat napod sila kuan nga di ta ka katagog binulan ron. Unsay ni sabot nga suko na kaayo. Si Rondon po diri ni agi. Nagdali-dali po to kay basig matuon silang balay. Basin pugwa po kani bayad og tubo mo nang madamay puta nga. Wala gali tanan no, ikaw kabayad tanan-tanan gyud mo nang suko kay sa kuha ba. Mao na ni ron madamay na putang. Dili kay ingon ba mo nga ting bayad ba gyud dirang bagong tuig kay kami Ito na tanan ni niya. bayad na ko atong niagi karon lang wa pa ko kabayad ron. Hindi, ato nga sa dito rin kay para basig inyong balay pahimong talaturon ka. Ah, sige ato sa ko. Sige. Oy. Mura naman kagwa ng kaila. Ay, boss, ikaw dahil na, boss. Happy New Year, boss. Happy New Year. Unsa? Kumusta Unsay plano? Ay, boss. Unsay plano? Ang saad na to. Ay, hala. Karon na itong na, boss, ang tingbayan na nakalimot. Pastang limutan, dyan ako ulod. Ay, wan. Unsay karon? Ang katong utang na ko ba? 2026 na ron. Ha? Gani, nakahatag man ko itong niagig tubo. Ang karon namang bulan. Pero nakalimot ko, karon man ay pizza hato yung mugi. Kabalo ka mismo nga basta December iulit anang tubo, iulit anang hilam. Kamo sige rag tubo. Ang gamot din ninyo patyon.
Ay na. Una-una, boss, pud. Nga ako nagtagbaw ko paroling anang kwarta, padagan ana, bisang kinsa na lang akong pautangon para mukuan ba mo angat. Nakabayad man ko, boss. Tong Nakabayad tubo, boss. lagi tubo. Ang atong gisgutan diha nga ang tubo, ang kapital iuli basta December kay mag-inventory, mag-ihap, i-audit og pilay na abot. Gani, boss, no. Pasensya sa good, boss. Kaya wa pa naabot akong kwarta nga. 2025 pasensya. Last na lang giniron, boss. Kay, 2026 pasensya. di ba good, boss? Kanang kuan ba? Na ako wanan nga kwarta ron niya. Wala pa daw karon. Mga sundad daw pa daw. Kay, kuan mo po nila ibaligya to ilang kupras, no? Mga mo po gisaligan ako. Kanang istorya ha, maura na sa una. Ay, lagi, sure na lagi yun ni karon, boss. Eh, hatod ako sa opisina ba? Matun, ta gani ko ron, no? Niuli gani ko, kay mo, inis unta ko, kay mato ko dito na, naman tayo kada diri diya. Karaan na kanyang istorya ha. Ay, usa pa, boss. Nakita mo, Grace? Na dito, wapay, gibayad. Parihara mo. Wala, gibayad. Kaulaw pod mo eh. Ingon niya mo bayad daw siya. Atong pagkuan ninyo dito. Gahangin-hangin inyong buhok ga sakay anang motor kay mukuha kwarta. Gani, kuan mo ko, boss, nga, hangyo man ta ko, karon man ta to, niya. Matun ta gani ko opisina, kay mo ingon ko nga, sunod adlaw na lang siguro, boss, last na yun, palugit ba, kay, wa pa man gud baligyan kupras ko niya, mauram puti akong gikuara na ibayad ako sa kong utang rin mo ha. Isod kaning kahimtanga kay kamuray sige hangyo ako di ko kahangyo ninyo. Di karon naman po ko niya ang boss. Hindi kahangyo. Karon ni hangyo nga sa una pa kag hinangyo 2025. Merong bulan. Lahi naman po nga Merong bulan tubo, okay ra kay tubo. Patubo tag kwarta. Ikaduhang bulan okay ra. Hantod sa ika-11 nga bulan pwede ra gyud tubo. Pagka ika-December iuli ng kapital og tubo. Ikaw kay puros ra tubo. Yani, Ang nahitabo sa akong mga gipautang, wa ni tubo. Pigado. Ang kapital nalunod. Ay, di maguna boss, iuli maguna ko na boss. Iuli lagi na ko na. Karon sama na nimo iuli. Karon ko ano sa pizarro? Napay ronron nga wala sa ilang balay. Ay, si Rondron. Naakbaryo. Di magpuyog balay ba basta adlang Merkulis. Kabalo na siguro na siyang ting paningil. Ha, sa baryo. Nagkuan to. Bakit Dagan ako kay to nang gibit-bit nag-grocery to. grocery nga di ma timingan sa kwan. May pa Pwede na si siya kabayad boss. may pa si Jamie. Mo tunong pa og kwan. Ting bayad. Bisan Tapos kay mato ko sa opisina unta ron ba, pero niya na naman kadiri di na humato. datahin na lang ko diya bisan katunga lang. Wala lagi gi kwarta oh.